mag-share po ko og pulong sa Ginoo mga igsoon. Kani mga igsoon dili ingon nga aniya mi karon kay ingon magpabayad mi or mangayo mi tithes mga igsoon. Dili nga na mga igsoon. Aniya mi diri mga igsoon kay kagustuhan ko na mo mga igsoon. Mabasa day nato mga igsoon sa Mateo 4:4 nga ang tao dili mabuhi sa pan lamang mga igsoon kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios mga igsoon. Sa diha pa lang mga igsoon, makita na ginato mga igsoon nga dili ang kuan pagkaon mo'y makaluwas sa ato mga igsoon, dili ang kuan, dili mo ingon nga nagsige magugkaon, maluwas siguro ko, ingani nga na. Kung dili mga igsoon, ang pulong ay sulti sa Dios mga igsoon. Sige kay ingon nga, busog kay ko permi, pero ang imo ding espiritu mga igsoon, nang ginahanglan gyapon sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Pasmo gyapon mga igsoon kay sige kag kaon pero ang imong espiritu wala gid ka nagkaon sa pulong sa Ginoo mga igsoon, or wala ka naminaw sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Og sa diha tayo mga igsoon nga aniya mi karon mga igsoon nag-share mi sa pulong sa Ginoo mga igsoon og hinaot mga igsoon nga sabtan ninyo mga igsoon bisag gamay lang galing ni pero hinaot mga igsoon inyong masabtan mga igsoon og